guys, maayong hapon for today's vlog guys. Mag-practice ta og piano. Nara guys, ang piano sa kong pagumangkon bag-ong abot. So ato ang sulayan kung makahibalo ba tag piano ani guys. Dili ra ta makapirate ani te? Dili ra. Okay, piano ra man no. Dadi makita ang piano. Ano, okay, makita ra ana. Sige daw. May produsod man. Sige guys, baby shark daw. Sige daw. Ay. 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 Sige daw. Ay. Very good. Sige daw. Kanina yung tingko star. Ha? Lisod. Oy, dagan kayo. Kanya lang daw dia. Lisod ay kanira. Ay. Guys, kita lo ako sa kung pagumangkon baby shark. Mo pa pagkuan ako ni guys. Ay. Wala ka. Daw. Ay. Ay. Ay, diri ito oh. Pinakasayon may Ay, sayon man to, mo ni sayon sa ko Na kalisod ana. Sayon na say mo kalisod ato. Kani ang sayon no. Na, kabalo din ka na. Baby shark na ko na ibawaan guys. Agan gito lang ako ang pag-umangkon. Pero dili man ko kabalo. Kato bang? Teng, teng, neneng. Teng, teng, neneng. Ha? Awit sa? Teng, teng, neneng.
kuanti, copy niya, diba? Kanang copy, bitaw. Naman sa cellphone, i-search daw. Nining. Na guys, alimog pa may pangita sa mga ko na bulsaon. Nindot na ito na kay chords sa kanang piano. Ah. Ding, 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 ding. Darim to. Nakay ka ng kanta na hibawan ka ng kanta ba? Kanta. Kung anong tao, river flows, nalimot ko. Sayo. Ay, river flows na, dance with my father again. O sige, unsaon? Nalimot ko na. Ala, pangita ikuan sa imong Facebook, i-search ay kani ba i-search dire o piano Isod na nga. kayo ko, practice. Ay dali ra man gud na pa sa taga-adlaw isang Naku adlaw. yung sa nakwan nga kanta, pero dili type ninyo. Would you fall in love with me again? Would you fall in love with me again, me? Kabalo ko. Unsa man na? Nakay ko na chords. Ay wala, ako lang give me more words. Guys, bago ni abot ang iyang piano, ordera ni siya sa iyahang magulang pero imong kwarta din no. Ay kang ate nimo. Oh, ordera siya og piano guys kay dugay na ni siya nangayo piano so karon naabot na kay nang ko sa tuburan so mag-practice ta ani piano guys bahala guwang na ta at least makabalog gyud ta kung say makuha na to nga piano. Ang katabit ang mamas kong banana guys, maido kay tumo piano. Kay sa una, ang ako ang banana, sa ulitaw pa na sila. Nanang sila piano guys, katong mahalong kay nga piano sa unang panahon, bitaw. Practice na to, So gito ang pinaka kuha nila nga piano, pinaka the best. Mahalo to nga piano ug ambot asa na ron. Sige daw ti, ikuan ti. Atong kuan, luha lo ay kuan na lang kanang osok-osok. Binangay ng hangin ang masamang panaginip kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay isip mo hundiin o ka na Madami. kung pag umangkon sa daw guys Kasi, kabalo ba kuha niya? makita di ang kuan ang kanang chords ida ko Dili man ako dyan na ako ng practice. gani dana man jud na piano isip piano ra daw so easy ra na slow ra maghinay ra ka slow ra man Slow. so ako sa pamangkin guys aya ko niya guys DB kani idungan siya May hard dire yata. kani murag kani kani og katungkuan Ay, dali ay. uisip mo unti-unting guys tutorial ang gilantaw guys ha naglantaw mi sa iyang cellphone guys sa chords aning piano sa usok Dili siya magamay. Ay, dapat gamayin. Ano siya? sa di mo gamay hala paspas kayo ti kaya nimo sige daw Patisan lang. Ay. A, B minor, E minor. Ah. Ano ba? Ano daw? Isip B. mo, ting, ting. Pila ka bukbi ani di ay?
Dapat ka mas diri. Ay, dem sa dati. Dira man ang biyo. Ay. Taas ra pud. Kana. O nara. Unti-unti nawawala. Guys, lisod man tayo guys, no? Sabi na mo kaning quadrant. Nara guys, ang piano. Lisod man dahil siya guys, no? Abi na ko guys, kay sa una magkong panahon guys, while nag-abroad, sa una nga nag-abroad pa ko guys, na ako sa banda, nagtuo ko guys, naman may keyboardista, nami guitarist, nami kanang sa kuan, sa drum, dahil nami katong lead guitar, complete man gini sa una guys, ang kanang keyboard, nagtuo ko guys nga, sayon ra, di man dahil sayon di ay. Makahibalo ka og kaning kuan guys, keyboard dali ra jud kay siya para sa kung pamangkin nagpapalit siya og keyboard sa iyang magulang, so willing man gid siya nga makahibalo siya og kaning keyboard, so morning daghan na siya nahibaw-an nga mga sounds, mga music sa keyboard nga iyaha gi-play ana. Desidido gid ka gusto makahibalo keyboard guys, dali ra gid kayo kay para sa kung pagumangkon gipraktisan pa lang niya daan makuha na niya ang uban chord sa usok. Yara na ipaminaw ang music sa kuan guys, sa keyboard, kuha na niya ang uban. How much kung iyan yung praktisan sa isa ka kuan guys, sa isa ka oras makuha gid niya. Pa yung praktisan wag niya makaligo, di ba naman tayo wala nga piano tika to di mo ko ano di mo tara dili man to practice kon man to ng piano nga di tinuod ay kato na ibawaan na lang di mo tayo kuha na niya guys. Parang usok unti-unting naglalaho, tanging hiling, tanging hiling ko lang sa'yo. Parang usok unti-unting naglalaho, kaya't wag sanang ibibig. Diba guys? Kapit na.
mali ay manamubo siya. So guys, siri lang sa tataman kay tasa sa atong vlog guys, mo continue mi og main keyboard. So salamat sa inyong suporta, pag-like and share sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok, Reels, og thank you sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So bye everyone, amping tananan. Bye everyone.